Kung asa ko nag-elementary mga par. Tutor ko kayo sa aking paaralan noong elementarya pa ako. CLARIN Central School. Wala siyang stage. Diri may kakuan-kuan sa una, dula. Ala, motor palungas niya, baby. Napalungas sa iyop sa biday yun. Diri may dula-dula sa una, dula-dula. Diri, kat mi diri. Stage na panay build dia, kami pa tigbagting. Kani mo na yung library. Kana library. Mo na classroom na ako sa grade 5. Grade 5 classroom. Grade 5 classroom. Kani grade 4. Oh, grade 4 dire. Hanggang katong gi-paint na ako sa una. Nakita na ako sa inyo itong nag-paint ko. Kuan ko to, grade 5. Grade 5 ako to, grade 5. Grade 5 ako ani nga painting. Jollibee. Ani nga painting. Grade 5 ako. Abi na og nawala na ni napamandiay. Nakakamiss lang kasi. Sa edukasyon at saya, si Jollibee ang kasama. Ika-third na ko na yung mga part. Third. Jollibee, ambot kinsa na ako. Mura magsi Annabelle. Ang mata. Bata pa biya. Kabulo to sa mga kon. Gwapo ba dili? So, mata hapon na pot. Pati nang kanang ABC, kanang kana ABC. 3 plus 15 kana? Ano? Calls in. Ani mo na ikuan. High school. Kani sa una, wala pa may sa una nga building. High school. Katong sa una, wala pa tong sin dito. Street pa to dito, street. Palahos pa na. High school, kani high school sa una, isa ra ni kakuan. Anda na, wala pa ning second, third, fourth, bago pa ni. Kamingaw kaysa guys, makamingaw. Kani diri ko na kinder, kani nga classroom. Kinder ko diya. Ayun. Subuta. Ano sa una, mahuganihan, kamanggahan, dami mangidula sa loyo mga part. Ay, ilang pa tayo, mingaw naman kayo. Yun, maraming memories ito nangyayari noon. Nagkakamis. Dere, ni. Ako yung nadumduman dito sa una mga part. Ay, nadumdum. Kaning classroom, wala pa ng classroom. Napay balibulan dere, balibulan. Kanang simento, muna ang corner sa balibulan. Usay takraw, ang net sa takraw ang ibutang dia, balibul og takraw kay sa player lagi sa una lagi player sa eskwelahan. Takraw og balibulan, wala pa ning classroom sa una. Tutasunahan. Kaning lamisa. Kaning lamisa, mo na siya ang lamisa gyapon sa una, wala nagilisan. Kadang kit pamilyar gyapon kay na murag na pa na, wala pa na repaint. Napako na sa una ba, grade 5 ako. Ano? Kanang kit nga lettering oh. Yay. Di ba ka na makita mo sa una. Okay. Principal's office. Ano clinic.
Clinic ni dire. Ma'am Bibijin Abuela. District Coordinator PE. So na muna akong maestra sa unabi sa grade 5. Ma'am Bibijin Abuela. Pero ni transfer rin ko ni Sir Kirog. Ay di. Wa akong transfer gilisan siya ni sayang ni kuan ni Ma'am ni Sir Lara. Na pinting dito bro. Dalibi. Vlog pa ko. Mau. Di sa magtaming-tambling bila sa una. Dili dak panay. Churan ta ka? Ay, video ah. Wala pa isa sa una. Kani wala pa ni. Pamo ti tubo diri sa una. Tubo duha ka buk. Diri dito murag pulapanan ba? Grade 2 ko, classroom na ako sa grade 2. O grade 3 di ay. Classroom na ako sa grade 3. Oh! Dire, classroom na ako sa grade 3. Di ako sa luyo maglingkod. Mga part. Sa luyo. Luyo maglingkod. Likod ko sa luyo. Dire ko muagi. Basta mag-resist na gani. Guys. Dire ko muagi guys. Basta mag-resist. Lusot ko dito sa luyo. Lusot. Dire ko malusot. Ha? Dito lang. Dire may lusot. Dire. Dire magdula. Dire may mangidula sa una. Ni panggawas na. Ba nakadula yung mga dire budon ba sa una ba? Oo, luyo. Sa una dula dire up. Nilabayay. Dako pa yung sa una ba? Dagan dito taguan. Kantin. Bultang mayon sa lakay. Bultang mayon sa lakay. Classroom sa grade 2 o grade 3 Mamladaw. Diyon dire kang Mampalanas. Kang Ma'am Tagalogin. Mampalanas dire. Dire gyapon ko grade 2. Dire Ma'am Tagalogin napay TV di sa unaw. Dire. Una pay TV di. Dire mo ni greenhouse. Dire held ang usay graduate ang contest. Dire ko sa una guys. Contest ko spelling, hila ko kay sikan ra ko. Spelling sa una. Ano pa to si Kono, si Sir Miningito. Spell lesson. Talis ko kanang lesson. Listen man di. Wala pa ni siya, napa ni siya dingding sa una mga part. Oh guys. Karon gikuha lag dingding. Dire magpaso-paso mi dire sa una, practice kuno ay graduation, urong sa ba. Pilapil po ko slogan sa una, slogan contest. Pimos ko dire sa una part. 1989. Muna classroom ni Ma'am Tagalogin sa una, grade 2. Dira na TV, malantaw pamigtam Anjiri, Papay. Yawa ito sa una na, Tamanjiri, Papay sa lida. Aladdin. Mga garden. Group po to sa una, kinsay sweepers. Dire, Kamampalanas, dire ko na grade 2. So, dahil mo kayo. Yan, kaya po ito sa una yun, day. Ang mga blackboard ba, kay nagya po ikuan, na kortina. Pambata ipon kayo. TV oh. Grade 2 ni? Grade 2 ko dre. Nagya po ng kuan oh. Bangko. Bangkong lumisa. Gambay, gaging mga bata. Dire, dito ko galingkod sa luyo. Classroom na ako sa grade 1. Ako maestra si Ma'am Demisilio. Uy, si Ma'am Demisilio, manigya po maestra diri day. Ma'am Demisilio. Murga po ng table, diri ka po yung table sa una. Diya mo hin. Lampaso mi diri sa una, malampaso. Diri ko maglingkod sa una, luyo gyapon ko ni, luyo. Basa-basa ko dito.
Pink with flower ba? Sudah kay. Sa ubos. Tura. Laki ba? Plastic, di ba? Plastic. Dire sa una si Ma'am Toledo. Biduan. Plastic lagi. Tigay pag bitay-bitay ba? Lahi lagi sa kon ba? Bitay-bitay yapon. Dagan kay decoration. Ano yun na sa kapuan kay lantern. Mga konti. Buffalo soldier. Masyag bugok guys, no? Muris na lang. Yan tayo eh. Magbalik. Bo? Mas hindi na lagi kasi limitary na ako sa size ko. Okay. Pa magol di sito ka ba? Counterong. Minute. Direct mo na direct. Direct si Pastor Chris. Ito bagtinganan diyan, wow bay. Ayan, ano ko ba? Turin tao eh. Eh, libre rin sa sauna. Bro, di mo na classroom. Di mong kwan, di mong kinder. Kinder to. Libre rin sa sauna. Guys, from na po grade 5. Ano, isa po kabutan sa lingkuran sa sauna. Karoon na. Tama kong sis. Grade 5 nga room kang Sir Dilara. May 1. Grade 3, Ma'am Roya. Ma'am Ruaya. Ma'am Ruaya na siya guys, Ma'am Ruaya. Ano grade 4. Dire ko na grade 4. Kang Ma'am Jimenez. Pero wala nga siya dito sa Pumanaw siya guys, Pumanaw. Ini kang Ma'am Corona. Grade 4 Japon, classroom. Picture ko sa ako classroom grade 4. Baby, please. Pagdaligla ka, okay, ang bata, pagbilag. Grade 6. Bye! Jane Karin, welcome. Rio. Parang sila si Rusty. Muro to siya guys. Goodbye. Mana? Magdagan tao, dagan. Baka kung nabila kamay. Tapos na. Ano makita ko ng dagan? Kita ba?